Good morning mga kapaparts. May puntahan ako. Puntahan yung kawit. Gamit yung motor ko. Ayun na. Oh, nandito na ako ha. Kawit. Bakit nga ba ako nandito sa kawit? Ha? Bakit nandito ako sa kawit? Ha? Hindi nga ito mag-post. Ayaw nila magpa-post no? Video. Ayaw nila no? Live ako kanina pa. Exclusive to. Bakit nga ako nandito? Kasi nandito ng mga gwapo. Yung mga pangit dapat sasali sa mga gwapo para maging pagwapo din, di ba? Tawa. Yung gwapo yun, may sex appeal yun. Yun sabi ko sa inyo na may sex appeal yun siya. O yun. Meron dito may appeal lang pero walang sex. Oh, may appeal pero walang sex yung isa. Quiere lang mo yung prueba tabla si Raquel caldo de puki daw. Oh, siya. Prueba daw kita el sabor. Siap lagi to. ¿Quién es historia? El pelo, ¿qué tal el pelo? Aquel historia. Oh. Aquel tatay anak na iniulam. Ay, dito. Habla del tatan, wey. Para kung gana ita kome. Mention natin nung dari ulam. Kan kasi subo. Gitu, anak, pwede pang no? Habla del tata. Anak no, tuyo na pang. Komya sila anak. Depes, tabaw. Sablo sa caldo de puti. Habla del tata. Asaw, peskaw. Subol anak. Sablo sa pang. Lechon, manok. Komen anak, sablo sa pang. Sa pa, kilawin. Abdal tata ng ibo yata menoy. Iyo ten kome, ibo ten mention na. Abdal anak sige pang. Kami ulang. Abdal anak. Ano ba mo todo? Adobo puerco. Abdal tata sabroso. Lechon baka. Abdal tata cinta masa broso eh. May mention anak. Abdal na anak. Kaldo puki. Abdal tata tingga. Sabro sel hilo asa po kaldo. Upload siya ba? Sabro sa tol hilaw. Upload Asa siya. pa kaldo. Ben Ay, mira. No, cinco di guapo na galagayot. Yung auntie. Kusa nombre toy? Chapi. Chapi. Oh, chere kung Chapi. 2 anyo pala si Chapi. Ato, Mas ano ba? Oh. May pati prueba, virgin pati. Ano to ma? Chapi. niya kaldo pa. Kaliente po. Otro año pagadihan kita. Nah, tingga. Oh, primo. Tito. Oh, tito, mira pong tito. Tita. Tito. Pagadihan kita. Guldura. Onde a gordura? Oh, Dali gordura. May lapis ang gordura. Bim. Mga kapaparts, nandito na tayo. Nakabalik na tayo. Galing Kawi, di ba? Gabing-gabi na, oh. Nung oras na ngayon? Almost 7 PM. So, ito. Oh. Saya-saya niya kasi umuwi na yung amo niya. Oh. Sandali lang ka magbihis pa. Sandali lang. Oh, sandali lang. Bim. Sakit ng puwit. Nahirap mag-drive. Motor. So, papards. Ito na. Good evening. Shout out. Pogi. Sabadi. Shout out dyan. Safe home. Saka sa mga kasama ko dyan, ha. Shout out sa inyong lahat. Magdeskanso na si Popag. Mag-relax muna tayo.